kapin sa 108,000 ka pesos balor sa gituang Cebu ang nakumpiska human sa gipahigayong pagbungkag sa drug den sa Panabo City, Davao del Norte. Nasayran nga gikasa ang joint bypass operasyon sa Puro 4, Barangay Consolacion, Panabo City, Davao del Norte alas 2:55 sa kadlawon. Sumala sa police report, target sa operasyon ang ingong drug den maintainer nagila sa alias Agaw, 27 anyos. Lakip sa nadakpan ang iyang kauban na si alias Tasio, 30 anyos ug duha ka bisita sa drug den na sila si alias Ray, 22 anyos ug alias Jam, 19 anyos. Ang upat pulos gikonsiderang high value individuals. Nakuha gikan sa mga suspitsado ang siyam ka pakete sa gituang Cebu nga motimbang kini sa 16 gramos ug adunay standard drug price nga 108,800 ka pesos. Kaso paglapas sa RE 9165 kung comprehensive dangerous drugs Act of 2002 ang gipasaka batok sa mga dinakpan. Katropa, mahiligon ka man og kape? Siguruha ang kape nga Sunstone Gold Coffee Mix with glutathione and collagen. Kape na, tambal pa. Alang sa Ricos ang Pilipino para sa Pilipinas, katropang buong umaki Algabri, XFM News.